kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Bibi, 21 anyos, minyo o taga Misamis Oriental. Punto legal kining akong suliran. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pa, pagkuyog ko niya mong bibi pa, pagita mong yuta nga baligya baron matukuran na itong bahay. Sige dong. Magkita ako. Magtukod ka og bahay no eh? Oo, kanang sakto lang ko. Aron sa naay, klarong padulungan akong hinaguan. Sige dong. Balitaan lang niya, tika. Sige pa. O, bibi, Noy, ikaw na uban ni Papahang. Ay, may bawar ba ka kung busy kay ko? okay na Noy, sige man Noy. Wa na'y problema. Si Teo Cardo ninyo na iyuta nga ibaligya. Mo ba pa? Unya, okay naman ka. Okay naman daw. Ikaw, baby, hansa man. Okay na to? Okay lang sa to pa. Maayo na kay to eh. Mau lagi. Kung sa may plano ni mo dong, kung di mo tong paliton dayon, at doon dahil na mo ni Bibi, kaya nagkinahana na ba to silang kwarta? Mo ba pa? Sige. Atagan na mong kwarta. Pila may baligyan itiyo sa yuta pa. Niya na ko ang 20 mil. Ay, salamat in taon. Pagkapuno-puno na yun na para sa ipatungko na mong bahay. Pero sa dili pa namo ihatag ang 20 mil tiyo, magpinirmahay o sa barangay. Sige, bebe. May problema. Patutas barangay. Karoon tayo. Okay, sige tiyo. Naam kay kasulatan nga gipirmahan si Papa og si Tio day. Naman Noy. Mismo gani dito gyud sa tubangan ni Kapitan. Ga pinirmahay sila sa kasulatan. May noon kumauna. Kay basin unyag dunay kakulian pohon ba? Lisod na. Nagyaw-yaw ang pamilya ni Cardo ay barato ra kuno kayong pagbaligyas yuta. Unsa ma? O pagani magamit ang yuta nga napalit ni Manoy ni Mugi kanila. Samok na kaayo. Kung saan nga wa masabli ni mapahibaw si Cardo sa iyang pamilya, nga mauna nga kantidad iyang gipresyo nato sa ilang yuta. Unya moingon ka lang ana. Samok ba ya ana? Atuan na lang to sa Cardo oy. Unya bawian na lang to ninyong 20 mil. Malagi na tiyo. Ikuyugan ako si Papa din kay kuhaon na lang unta na mo ang 20 mil nga among gibayad nimo. Kay gisamukan man gud si Mama ba nga daghan kaayo istorya tiyo eh. Agoy, naggastor ba na ako, day? Unsa ko di ay? Pastag nila yung mga istorya yun, day. Nabinaw tayo kasuwatan. Di na sila kapangilabot pa, nay. Ay mo kablaka na. Tiyo. Amo na lang untang bawion ang gibayad nimo 20 mil pero wa na mi mahimo kundi ipadayon na lang kay nagasto naman gid sa among uyuan ang kwarta. Hangtod nga nagsabot nami nga ipasukod na ang yuta. Og sa diyan among gipasukod, lain na sang samok kinagyaw-yaw na sa dang asawa sa akong uyuan. Unya, Nadugod din taong perti mang dakua, ana. tiya, mao mong ko'y gibaligya ni tiyo namo. Usa pa, naam sad mi kasulatan ani. Ay, bisan pag maunay gibaligya ninyo. Nahibaw mong dako ra kaayo na. Ipatawag ko ng mama o papa ni Muspurok, ang presidente din eh. Mga abusadag-abusado. Tiya, Pasagdi na ninyo. Ang importante nga nati kasulatan. O naka-indicate sa maong suwat ang sukod sa yuta nga atong gibayran. mao lagi manoy oy.
bukod gid ang tagbay. Maugid pa. O gani plano nako nga pasumpayan nako ni. Pwede naman sad pa. Kaya na pa may sobrang luti diha. Mao lagi. Unya, kano sa man nimo sugdan pa? Pa, unsa na papel? Gikan sa barangay. Gipatawag ko. Unsa? Nga naman kuno. Grabe na gyud ang among kaguol ug kadlok kay nasuko naman sa nang ako magguwang nga lalaki. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makuha pa ba nila ang yuta bisag naay kasulatan nga gapa matuod? Doon naman gud may istorya nga nadunggan nga pwede pa kuno nilang makuha. Unsa may among buhaton? Ikaduhang pangutana, usa lang ka farmer nga akong mga ginikanan ani yuta ang napalit namo. Unya wa pay titulo. Asa man may mahimong moduol? Pwede ba nga kami magmupahimo og titulo ini? Pila man sad ang magasto? Ikatulong pangutana, asa man may angay moduol aron mahusay ni yuta ka? Nahadlok man gud ko nga makasaang ako maguwang tungod lang aning yuta. Ikaw pa tug katapusang pangutana. Akong uyuan, wa ra man untay daghang istorya, pero ang iyang asawa mo ay grabe makadagyaw-yaw. Unsa may angay namong buhaton aron mahilom na ni siya? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bibi. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Mga personal na itong mga pangutana na to sa to ang mga kapikas, kabanay, ato ang mga kabtangan, atong mga sinunod din ha. O kinsa mga nagmaoy, nabiyaan, nagghosting, agoy ipadaan ang inyong suwat bisa, suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi gid guys kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kumplituha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema para amo ang mas masabtan. Okay, usahay maumaor ang mga pangutana pero vary po ang ato ang tubag kung unsaon po mo na mo pag tubag, no guys, no? So kumplito hayog diretso kay para po makibaw mi nga no kay para mas klaro po among mahatag nga tambag ug tubag. And a big shout out and a big thank you sa tanan tong mga likers and followers sa kiniyang Akong Suliran Official Writers Page ug sa mga naminaw nato pinaagi sa ato ang mga radyo, sa ato ang YouTube ug sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Nya, thank you also sa mga likers and followers nako sa Elaine Tantenco Bathan nga Facebook page nako. Letter sender nato karong adlaw punto legal taga Misamis Oriental. Tawgo na to sa pangalan nga si Bebe. Si Bebe 21 years old, ninyo na ni siya. Unya nani siya yung mga pangutana no sa ato ang drama na sinati nato nga naani issue sa 20,000 nila nga nabayran unya di naman gud nila padayon pero nagasto na kuno sa iyahang uyuan ang kating mga yuta kabahi ang nagasto ng kwarta of course no unya wa ni sila nagkasabot sa iyahang uyuan kanit pamilya ramang yun ni no kay nasuko naman ang iyahang maguwang laki. So una niyang mga pangutana guys, makuha pa ba kuno nila ang yuta bisag naay kasulatan nga
nga pamatuod do na manggod sa kuno sila istorya na dunggan nga pwede pa kuno nilang makuha unsa may buhaton nila. Okay, now kaning kasulatan magdepende gyud ni kay moingon gani tagyuta dapat mo appear gyud na kanang atong ginatawag nga public instrument. Kanang public instrument meaning kaning dokumento nga binding sa tibuok kalibutan dapat para mahimong public instrument or public document notaryado gyud ni para mahimong valid ug binding maski sa mga tao nga wa ni pirma or way labot sa kasabutan. Munay pasabot na to nga binding to the whole world, munay pasabot og public document. Kay kung dili gani kamo-kamo ra unya naay mga katungod sa ubang tao nga maski wa mo pirma or way labot sa kasabutan or wa man lang gani nakahibaw, no, dili na mabinding kay basta yuta gani dapat public document gyud na siya. Dili pwedeng dili public document siya makabutang, no? So muni iyang ikaduhang pangutana. So like I said, before going to the second question, magdepende gyud unsa nga dokumento, unsa nga papilis ilang gikuptan. Kung sakto nga dokumento like a deed of absolute sale, unya notaryado, sakto, wala gi-forge, wala gi-maniobra, then binding gyud tong dokumento ha maglisod tagbawi ani, no? Pero kung dili public document or naay mga discrepancy kana ma-question na nato ang maong papilis or maong dokumento. Ikaduhang pangutana, usa lang ka farmer ang akong mga ginikanan aning yuta nga napalit na mo. Unya wa pay titulo, asa man mi mahimong muduol, pwede ba nga kami maoy mo pahimo og titulo ani? Pila man pud ang magasto. Okay, farmer siya, meaning to say posible sa akong pagsabot agricultural land ni under ni sa tenancy law sa Department of Agriculture or Department of Agrarian Reform, no? So kung nagpuyo mo anang yutaan, nagtikad ang imong ginikanan, basin mo qualify mo as tenants and basin pwede mo muduol sa Department of Agrarian Reform ngadto sa ilang legal office and as misamis para siguro mahusay mo ug maklaro ninyo ang dokumento kung unsa gyud estado ug unsa po standing ninyo anang maong yutaa ug pwede ba ninyo makuha og balik o pwede ba mong makapapanag-iya sa luna nga gitikad sa inyong mga ginikanan. Unya ayog inang farmers ra farmer kay asa man mig pagkaon ug way mag-uuma ug way mga farmer, no? Each job aning kalibutan na guys equally important yun in town kay di man pwede, no? Kinahanglan tag abogado, kinahanglan tag doktor ay nagkinahanglan pud tag mga ubang trabaho pud, no? So ayog yung inagra na ako di ko musugot ana farmer ang trabaho sa imong ginikanan, ha baby? Ikatulong pangutana, asa man ni angayang muduol aron mahusay ning yutaa, nahadlok na manggod kong makasala akong maguwang tungod lang ani yutaa, tinuod gyud usahay mo gyud nay makadagubot sa pamilya sa relasyon ang kaning yuta kay mahimo na manggod ning hinungdan nga mahakog, matintal nga di na manghatag, manlinlang, mangilad, mamintaha, no? Nga hala adto ra magud si yuta kanan punta nga maghangol-hangol man taanig wa gyud tay katungod ani nganong mamugos mang gyud ta or nganong manapaw or mangangin man tas ubang tao, no? So well, if you ask me pwede ka moduol unta lang usa sa Department of Agrarian Reform ipa-check didto pero klaruha usa kung unsa imuhang mga dokumentong gikuptan. Sunod pwede siguro ta moduol og pribado nga abogado dala ang inyong mga papilis ug dokumento kay para ma-advisean mo kung pwede ba na mapatituluhan kung unsa po'y status ana kay di ba sa una lain-lain man gyud nagproseso ang atoang panag-iya sa yuta. Now kung nanunod ta ani or gipalit man gani nato noon niya wa nato na pa-transfer kinahanglan nato ma-transfer ngadto sa nakapalit or nakapanunod. And of course, di man na automatic kay naa may mga buhis nga bayran sa BIR ug sa munisipyo or sa syudad kung asa na narehistro ang maong yuta. Di man gud na automatic, naabot tay obligasyon no sa atong gobyerno nga naapod tay bayranan
tanan. Now, kung pagpatitulo, wa pa man ni siya'y title, I will be very honest with you, need gyud tag abogado. Dako gyud kay ning trabaho unon, no, kay na may mga daghan nga papilis ug dokumento, mukuha po gyud tag geodetic engineer, kay kinahanglan man tag tracing cloth, lot plan, subdivision plan para mapatituluhan ang maong yuta, ha? Kaya tag-abogado gyud ani bebe ha. Ikaupat og katapusang pangutana akong uyuan. Wala ra man untay daghang storya. Pero iyang asawa mo'y grabe kaayo makadalag yaw-yaw. Unsa may angay na mong buhaton aron mahilom ni siya. Agoy, husayon lang gyud na ninyo kay parinti ra manggod mo, no? Sit down na ninyo unsa gyoy angay, pwede bag mag-compromise agreement na lang mo, no? Magpinirmahanay na lang mo unsay inyuhang masabutan duha na di na lang unta mo magkadisgusto or maguba ang inyuhang blood relationship. Kani gyud usahay baya nung kaning mga inlo mo gini makadagtigaw kay di kibaw mo lugar. Nga mura bay maguna-unag sulsuls bana or asawa murag gyud mo'y tag-iya. No, hinaot unta nga kita mo lugar punta kay kita bas hindi pud ta gusto butan pud spikas ba. No, nga napod tay mga issue sa pamilya nga kita-kita ra gyud unta ang angay pud mo desisyon, but para mahilom siya I think kinahanglan gyud na ninyo husayon as a family, og di gani adto mo barangay, og di gani Department of Agrarian Reform, or mukuha mo og abogado nga mugiya og mutabang ninyo paghusay. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Flora, 35 anyos, minyo ug may usa ka anak, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong anak nga nag-edad og 3 anyos. Aron inyong hisabtan, sugdon kasi dahang niingon ng akong bana nga moadto kuno iyang pagkumangkon sa amo kay doon na ipananghid. Ingon ini ang panghita ko. Franz, nak! Di magpalabig dagan, madakma ka! Apo na, paundangan na ng anak ni mo. Kay paduong na mong ngit-ngit. Tuo di ay, manhira ba di ay ang kwan? Ang ako nga pag-umang kuno ba? Doon ako no siya ipananghidi mo. Unsa mo kuno? Auntie, managidod akong dadoon ako si Franz sa birthday sa anak sa kong amiga. Kung okay ra. Uy, asa man na, day? Sa fast food chain ra, auntie. Kidi party man good. Siya mo gidadrasan ni Franz, maong gusto unta akong dadoon siya. Oh, nahala, sige. Ganus aman. Karon ng tanghapon, auntie. Uy, sige. Pag-amping mo ha. Unsa may sakyan ninyo? Mag-taxi rami, auntie. Wow! Naaman siya giveaways, Nya nalingaw ka? Oh, ma. Mislal gani ko dito. Uy, mao ba? Bebe, love ko sa akong baby. Love you, mama. Ma, yayay ko. Unsa? Bebe ko na, be. Kapunta ka, be. Hinituod ka, nakda. Ilang taon man ka. Magpapalitan ni Papa ni og tambal para sila nat.
kag maayo ha. Para inig ka human, mainom ka og tambal, okay? Okay. Ma, wiwi ko. Oh, sige na, kuyo kanta ka. Yayay, ma. Sakit, wiwi. Yayay. Ano man? Sakit man. Unsa? Ipa-check up na ugma. Kay tingali kung sa nana. O dong, ug magidayan sa buntag, ipa-check up na ko si Inday. Wala ba siya magluya? Wala mo sabi noon. Ug buyag ran sa dinon siya mukaon. Mureklamo lang siya, ini pangihi niya. Mao ba? Sige day. Ug ba dayon? Ato siguro sa pagpa-check up ang bata. Dahil siya UTI, Mrs. Unsa, Dok? Pero nga naman, Dok. Ibawalan man tanak ko siya o soft drinks o junk foods, Dok. Ang infection, Mrs., mahitabo na siya. Kurang germs muso sa urethra. Budagan up to bladder, ureters, and kidneys, and begin to grow. Kasagaran sa mga infection, Mrs., ang cause ana kay from digestive tract. Usahay makuha ni nila sa mga public toilets. Oo ba, Dok? So, unsa may itambal ini niya, Dok? Nagkaon pa. Ano makainom kasi ng tambal? Dili ko. Kamay ra mo kay kagikaon, uy. Saan man nimo pag-inom sa mong tambal, ani nga gamay ra mo kay kagikaon? Lili. Nalagi ko. Franz! Sawa pa na ako siya ipa-check up. Dili naman siya luya. Pero sukad lang nga ipa-check up na ako siya o girisitahan og antibiotic. Naluya man hinon ang akong anak og di na ganahang mukaon. Og mo'y akong gikabalakan pag-ayo. Mao nga mibalik ko siyang doktor. Pero mo'y ingon sa doktor na normal ra ko na kay sag effect ko no sa antibiotic. Pero dili man kumawas kong kabalaka. Ilabi na kay luya gyud kaayo siya. Unya, Ulay po sa doktor. o lagi dong. Pero mao lagi. Luya mo gud si Inday, uy. Yeah, okay ra deda. Ambot lang. Pumansab siya mo resita og laing tambal nga ipainom ni Inday. Sige na pa. Hit na og daghan ko dara mo inom na kasi mong tambal. Aron maayo na ka ba? Dili ko. Dili ko. Franz, nak. Oh. Franz, nak. Naunsa naman ito ng bata, dayoy. Ayun sa ipugos ang tambal sa pagpainom niya, be. Sige dong. Mama! Oh, Franz? Pupo ko! Pupo! Shh, ayaw na paghilak, be. Dali. Limpihan kang mamali. Mama? Thank you. Ha? Saan sa man na? Mama ko gilablab. Nak, Kapoy na kuma. Franz. Nga naman? Nga nagikapoy man ka? Niara si mama na ka. Love kay ka ni mama. I love you, Mama. Ma, Naunsa man in taon mo? Ura wa mo babala ka sa bata, ang luya mong kaayo na.
Inana gani nga nagsuka kalibang. Ipa-check up dayon na ninyo. Kay kuyaw nga ma-dehydrated ang bata, ana. Ma, kung wa pa mi atong akong inahan sa amo ato higayon na, dili gyud dayon namo malihok ang among anak sa pagdaha sa ospital. Buyag, may balik-balik naman hino ng energy sa akong anak samtang ongoing pang iyang medication para sa iyang UTI. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, gusto bang unang doktor sa akong anak na moingon siyang normal ra kuno na nga side effects sa antibiotic na magluya? Magsukaw kalibang ang akong anak, pero wag siya mohatag og laing tambal. Ikadawang pangutana, kung wa pa to na mo mapacheck up tayo ng among anak sa laing nga doktor, delikado ba ang iyang kahimtang? Ikatulong pangutana, kung mamaayon na ning akong anak sa iyang UTI, posible ba nga mabalik ni? Asa magid ka to niya makuha? Posible ka ha nga nakuha niyang UTI sa public toilet? Ikaw pa ito katapusan. Unsa may ika-advise ninyo nako ug sa mga naminaw karon aron malikayan ning ingon ani nga paghitabo. Doon na ba mo ikahatag nga tips namo for awareness aning UTI? Ilabi na sa mga dunay anak nga nag-edad pa lang og 3 anyos. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Flora. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, andi na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadling lugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor CR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga we practice gratitude for every little blessings. Pasalamat nga naa tay medyo positive nga nitabo sa tong kinabuhi, ha? Kay kung ang atong unahon puro lang negative, pero may mangunot ang atong agtang. Pero bisag unsaon na gyud positive dili tanan negative. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Flora. 35 years old, minyo ni siya na usa ka anak taga Cebu City. Tulo na ka tuig ning iyang anak. May tungod kini problema sa anak ni Flora. Mayong pagpaminaw diay sa itong mga suking tigpaminaw din sa Cebu City. Labi na gyud kang Juana Tiking. Ada sa panimalahin ni Doktora Cora Quijano, no? Si Gingging, no? Ug si Kwanday, si Tess Caballero IdonImotes Barliso o lingan ni Mino Gabisay sa Bunbun, no? Mga Pilo family de sa Guba, mga taga Sambag 2, Sambag 1 mayong pagpaminaw ug si Doktora Dr. Robert ug Marian Dinopol permi gini silang maminaw, no, sa atong programa kini ang akong suliran. So all over Cebu City and all over the world, no, all the way to Dubai. Kumusta naman ay si Melanie Kimpan Albero, so Attorney Lauro Albunday, no, da sa Ilongos. Kumusta naman ka ni? Og mga taga Pawa Dumani ug Cebu, mga Pagat family, mga taga Labangon, taga Monte Alegre, kanang Galiti, mga Caballero family, labi na gyud kang Edward. Mayong pagpaminaw, ug mga taga Sugod sa Liti, madong adlaw ni tanan dia. So sumasa na bati nato kanya sa drama, ang problema ni Flora Kumalikon, may tungod sa iyang anak nga 3 years old. Suma pa sa nabati nato ganina sa drama, gidanin niya sa usa ka doktor, nya ningon ng doktor nga ang nitabo siyang bata, ang nagluya, rog kasukaon, nag-LBM, sa defect kuno sa antibiotic. Well, mo man ay diagnosis sa doktor na nagtanaw sa imong anak Flor. And it could be possible, no? Could be, namo ko mga side effect po ng mga tambal. Pero kung nagluya siya, rog nagdagat, kasukaon, rog nag-loose bowel movement, ang amo mo kong approach na generally is symptomatic treatment, no? Kung nag-LBM, siyempre tagaan ni mo para
dili ma-dehydrated ang bata, no? Tagaan ni mong oral rehydration fluid kaning mga Pedialyte, Tocresol, unsa naman lang dihang dili in worst scenario sa hospital setting i-dextrose man gina, no? Para dili mahudtan og electrolytes. Kung kasukaon tagaan og para anti-emetic. Nagluya, siyempre tagaan ni mong something nga may energize. Naay mga side effect ang mga tambal. Manang giingon nga naay the side effect ug naapoy adverse effect or side effect or unwanted effect. So mao nang bitawng moingon ta nga kini ra gyud kadaghanan na ang imnon nimo ha. Kadi mo palabi kay mahitabo nga ma-overdose ka o nya mo develop ka og side effect, no? Kung dili ni matambalan ang sunod niyang concern, kining adto mo gud siya sa lain pang doktor, ha? Ayaw mo sa mga mangita tagsikan opinion. Kami ba yung mga doktor di sa may knowledgeable yun tanan, sa may mga limitasyon, to kung sa may makita sa primerong doktor, posible makita sa ikaduhang doktor. Kinahanglan gini siya mapaproperly diagnose through laboratory workup. Kung sa mga nga hinungdan nga nung yun ani man na imong bata, no? Nya delikado na kung dili madali kay kung kini magong kagaw, madana ni sa daloy sa imong dugo. Ma-develop ni siya og infection sa dugo, gitawag niya mong septicemia. So daloy sa pagdugo, maabot na sa lain-laing parte sa lawas. Sabi ng mga bata, low kayo ang resistance level, dili pareha sa mga dagko. So mayo nga sa labing madaling panahon yun, no? Madali og ka tulbad ding problema sa imong bata. Kay murag UTI man ang posibleng diagnosis, ha? Ang diagnosis sa doktor UTI. Unsa pa ning UTI? Urinary tract infection, ha? Dili na siya og unsa pa kagaw ni siya, usually bacteria, ha? Urinary tract infection ang source niya ni naay ingon ta tapot niya o naay ingon ta germs, usually bacteria, ha? Bacterial infection. Ayun, makita ni nato kung public toilet o bisan unsang lugar nga medyo hugaw, nalila kayo urinary tract infection, kung dili naglain mo infection na posible kang masakit, na wala gyud ko mo sa magbantay gyud ta sa atong mga lihok nga dili ta makakuha og mga hugaw nga mga lugar, no? Bitaw na nga maglimpyado gyud, no? Bata pa man ni. So ikaw Flor, ikaw gyud directly responsible ani kay under the care pa tender years pa ning mga bata. So posible ni siyang mubalik kung mawalagi na ma-expose na siya bacteria, ha? Mamaayo ni siya tinagi sa paghatag ng antibiotic, no? Mga antibiotic daghan diha mga antibiotic, mga ampicillin, cotrimoxazole, bisag unsa na lang, mga penicillin, mga ihatag, mga pindi sa kagaw nga naa man diha. In order nga dili na ni ingnon ta balik-balik ning urinary tract infection, kinahanglan nga magbinantay hygienic gyud ta permi, no? Especially sa mga 3 years old nga bata, kinahanglan nga inyo gining tapuhan, limpyuhan nya kanang dili pa-expose sa mga lugar nga medyo hugaw, ha? Ang urinary tract infection di man siya ingog grabe ni siya nga problema, ha? Kay masulbad naman ni siya, maayo naman ni siya pinagi sa paghatag antibiotic through the advice sa attending doctor, no? Ang imong duolon gani nga Dr. Flor, pediatrician. Ano ra maka sa Cebu City? Undo ka mo adto ka sa Cebu City Medical Center or sa Vicente Soto kung medyo minus lang budget, or mo duol kang pribado nga pediatrician na naa sa mga hospital dinhi sa Sugbo. So ang inunta ako ikasulti is dili ta magkagarantiya nga di na siya mubalik, but hopefully dili na mubalik once nga mapatay na ang tagaw sa antibiotic. Hygienic lang yun, limpyado lang yun ta sa adlaw-adlaw na itong pangliyok-liyok. Alright, so now nakasabot ka sa mga speaker ni mo Flor dinhi sa Cebu City, ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa programa kini nga kung suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa atong programa sa Ariman, tas kay tag-greeting dinhi sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Ariman. Assalamualaikum sa atong mga beloved brothers and sisters nga mga Muslim all over the world. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye!